Tara. Kumi. Bale, ako suklan mga ga. Mga tunga sa kilo. Yan. Mga ga. Silaw kayo. May buntag yung tanan na mga ga. Karon mga ga. Oh. Mga ga, nakita niya mga ga. Tara mga ga. Yan mga ga. Yan, nangitang ta karon mga ga. Bale, ako suklagaw. Karon na rin ako nagkikaan ng video. Nakaroon ako ng video. Kada maga, sige siyon. Sige nga atong askilo. Nasa tuluyo. Og maga, salamat sa akong mga subscriber. Salamat yung tanan. Og gawin na rin i-GP ko. Salamat sa kanin suporta sa iyong tabang sa ano na sa akong pamilya. Salamat po. Og karon maga, salamat po sa Ginoo sa tanan-tanan. Salamat kayo Lord kung ikaw may himo. Maga, obani ko niyo maga. Nangitang ta maga. Og dahil biragit as to kitang. Ay maga. Nagbiray patatas patay biraw nun. Ang usa ka naong nako umaga wala mo sangyad sa yuta. Wala makadrop sa ilawom pag wala makadrop sa ilawom. Dire sa ibaw kaagi. Mao nga wala kuha. Wala giniiban kay mga paon. Ang maga bani kinyo maga. Ato ni biraw ni atong kitang na may isda na di kaloy sa dagko pa unhan. Maga, di dapat maga. Ila tunik ang tunaong maga. Sagi sion, nanti kali sige no maga undugangan ni. Yan maga. Mga tunga sa kilo. Tunga sa kilo sa maga. Kuno ni pudon ako. Pudon na ako ni ang nailon maga kasi kay pudon tang sa diretso para paana. Wah, mo kutsilyo. Pero kutsilyo na mga nawa kutsilyo. Ang kutsilyo na pala natin. Mga sinsya na mga anong patas kutsilyo, miling patas kutsilyo. Kutsilyo nga pala na itong intahan tagpuan. Pagpunti kapalit. Di magawa pala rin ang gito nga. Maga aturo ni putod maga kaya dali ta. Mas kilo maga. Sige siyon. Karon bira pata maga. Bira pata bira. Sige dagangan ko isda. Sige ko. Lord. Maga misda na maga. Ya misda pud. Talho. Ako nga talo maga. Nga pansuwa na libre kini sige no. Putol dayon ay. Pansuwa na talho. Ay salamat Lord. Maga magpapatagdagan ro. Ayan. Sige no makapatagdagan. Maga may kuha na po maga. Yung kay indong. Indong mga indong. Mga oh. Bili na paswa. Lord. Mga may indong na mga. Indong kasudan. Lagi na pang isda. Tuloy ang kakatid ako rin. Sabok mga 4 kilos. Tuloy ang sige no. Dito ko rin. Baka daw pa. Daghan. Ay, grasya Lord. Dagko man. Umaga o indong. Panduha. Panduha na ng indong. Ito ni paswa maga. Ayaw mo tumot ng kamot maga. Lalaban tayo ng patas maga. Siglisod, agwanta lang. Sadi lataman lamang maga. Lataman lamang sa uban. Nga
Maga, dara po indong maga. Ano po indong? Tulong nga indong. Naglahay klase nga indong maga. Lahay klase. Gatay nga na. Dulo sa bato. Maga oh. Lambot na. Ang tulong nga indong maga. Ang tulong. Ay, Lord, suwa na kita no. Maga, may isda na maga. Agabod isda. Ay, Lord. Ka, putulong kita. Maga, sige siyon. Panduhan na. Maga, panduhan na. Baru naputol kitang maga. Ah, yan. Maga, may isda maga, sunod-sunod maga. Sunod-sunod ay talo na pod. Maga, talo na pod. Di pa. Ay, libre na, kaliyan sino. Suwa. Ito ko isda maga, ay hapit na tampuman. Maga, isda pod. Isda. Murag-lagaw. Maga, lagaw maga. Lagaw maga. Maga oh, lagaw. Ay, bitin na suwa. Oh, ay. Maga, wala pa kita kung dako ng isda. Mapagiton sa isiyon mga duha. Duha kabuk mga kuan. 8 kilo. Talo ito, indong. Ay, dako isda maga. Lihat si Rono, tidak kau tidak Rono. Empat teman. Dirah. Ini gino mga apa itu isda. Hai Lord, kasihatan aku dah. Baik kah? Siya Ginoo. Bigo. Ay, ante. Sunod. Start ang bigo. Pelid. Ay, enggak, boleh dapat isda. Layo orang ni dia pun kirian. Kita orang maga sa island Maritipi maga. Terpit area orang diri. Tempat mga kiluhon tapit tempat. Ako yung mabaligya. Kiluhon pa. Kasi tayo na bagko na, loy ka. Kasi Lord. Taon, loy ka. Kuruding na yun. Maga. Dapat ang maga.
Dakong isda ang pilit sa kasko. Ang daga na. Mangga, dakong isda mangga. Yan, tara. Kumi. Dako na kumi. Yay. Dako na kumi mangga, kumi. Ay, libre na sudan. Sige no. Thank you Lord. Kumi, dako. Sige no mangga, oh. Kumi. Ay. Salamat Ginoo. Suwa gaton. Lord. Suwa gid. No. Tumudagan mga anak ko mati birahon no. Tumudagan ito isda na ko mati para kataga birahon. Gamay na lang, kailangan ko taga itong birahon. Gamay na kaya itong birahon. Ay, gitay kan. Be malasa na ito iron. Ay, huwag kita ka. Ganan siya pa. Puro pa sa ilugi. Kasi hindi nga di ko berigya. Lasa ito pangitang ron ay. Pila na ka. Area na to. Kuban tagdamo nagkuha. Kita nalagapon to sa dipit kabrigya. Malasa ay. Kaya itong unang vlog to nakakuha ito 3.9 kilos. Moto naka dulungan po ng tumpay paon. Karon wa na pud, mawian pud karon. Ito masig ision. 1 kilo siguro. Tugang na din ay. Ginoo da kabligya ta. Uyan ko dani eh. Jadi. Uy kayo. Grabe, tumbukan na ni.